Gapolo Abrigana! Third battle of the night, make some noise! Kaya salamat sa venue, Azul Tus Lubua, Libusikong. Kaya salamat, Robert Tek, Boss Mayon. DJ for the night, Dayho! Sakong wala, gikan pa Asturias, make some noise for Chong! Team Agi, Trio, Sorga din Omega, Pidot, Tagal. Chong! Usakong to, gikan inayawan, Nuglahog, make some noise for CJ! Yeah, CJ Urban Mr. Gang. Lala Quintos, daw CJ. Ilan? Una si Chong, yo, minata tanan, minata! First round, Chong, let's go! Yaw! Konsuelo kayong pamati. Murabag, duhay gidalang tari. Ako kalmara kay kahait. Kadalag-id di manggunit. Sa bukog maski panit. Kunuhay laging bagsik. Kay tunay mga kapit. Sigig punay lagpangatik ning mga nakuwangan sa labtik. Yo, si punay lagpangatik ning mga nakuwangan sa labtik. Intaon po nis dudong. Butilyang plastik ra ang kaligon. Ani nga challenge ako'y mupatid. Anang imong ulong murag tabon. Bugnaw ning muuli. Sa kabugnaw ni magkurog. Pero puston gihapon ti karon. O habulan ti kagbunog. Sa may pamati ni Muron ha. Sure win na. Makadaog ra lagi ka na ako do. In your dreams ra. Pero kung ganahan jud ka, halasigi ikaw good. Patyon na lang ti kaaron. Permanente na kang tulog. Mura ka og hubog. Nga tulo na katuig, wa pa huwasi. Giputos nas bukog ang atong utok. Kay di na angay nga i-display. Gamito na pirmi. Di na i-inject ang rugby. Class S sa kong kamaro. Di ka like ning feeling bright kay nautakan ng bugo. Watabad nga hitabo. Wa kay lihay puros igo. Wanay pulos imong hupo sang pagmukamang pakado. Manimaho gyudrong patay kay sa akong kinumo ka nakaligo. Time, first round, CJ, let's go! Tagitingan ang akong kadaot, beke ang kaisog, o bituyo ko ni nga daot para dali ra kang matuhog. Itira pa akong mata, medyo basic kayo nga linya. O patra akong mata, pero mas mataan pa ni sa pinya. Game? Game! Ako na ning, humana inyong pagara. Ako na sa ning oras, dagang filer diring matodas. Pusa murag hulmigas, mga tirang pinugos, dili sulod sa akong panlasa. Para matawag, himuon na lang kagpala para matawag ka nga pangmasa. Upat pa lang ka linya, patay na ning bataa. Samok na og 16 nga murag labas nga dalaga. Kay mabuak imuhang name, buak imuhang fame. Mga wak diri nga lane, di ka palak sa akong team. Kay risgugang na sa maghari, tanan mo palag walay mapili. Bisag ginikanan, dili ka dili sa kinabuhing among gipili. Kamo, mga feeling ra mga do, pero namo di ka lusok. Murag smoking ban worldwide, kay mawatangan na mo og hope. Salamat, salamat dyan Leyop o sa tanang taga-Rapulo. Bisag dili pa ako 21, gitagaan na kong dibog o sa kong unang paglapag. Ikaw ilang gihaon, gikontra ninyong noob sa estilo na ako nga pang-ahon. Bisag nagpatabang sa hari, luto kuwang slamas. Ako imong nakontra, maabtan karug malas. Mga feeling nga sikat, gakatag ang sakit. Bationg kaglisod sa mga tirang nga solid. Ingan ako mo play of words na ay sense tagalitok, maong kaunog, tus lubuwa para masudlan sa kutok. Ha? Kay estilo niya taga-battle kusog maangitag bikil, pero og kumprontahon, masilent pa sa silencer. Literal nga silencer, ka introvert man din yung buang. Nga apel ra ka o battle rap para pagabayot, matabunan. Time! Go! Yo! Bitirano daw siya. Maong sa duwa, puwerteng pabura. Dugay na sa kultura nga sigig. Labay o basura. Ako murara kog silhig. Ang kunon ko na ditso. Hugaw lagi akong imahe. Pero ako'y magdala og limpyo. Maong hansak na diretso. Wanay daghan pang unya-unya. Ingunahan ni yun ni mga bayaran basta kwarta na hisgutan. Wanay daghan pang ugma-ugma. Maong pakita ko kima sa baba.
padungga ko kagot sa ngipon. Bakit ako gamay palagron, di bab? Ako ning balhinon, hangin ra ba kayo? Hangin ra ba kayo? Puro ra hinambog. Pakusgi na lang ng imong hangin og hambog kay kung unsa ko kapuro, di ka nako makatayog. Hangin ra ba kayo? Puro ra hinambog. Baguhan ko ang tugang diri sa Rapulo pero nangaraan na inantog. Sige tisting taog antog. Kanang ugbok kada tugba kanang imong kataas dong kanako kay kalayo ra matag umpok sa kung suntok mga buktot mga kontra di ka nako makaugpo sa kapila kamo imba. Ibabate ko kalaay. Babaliktad ning giatay, bababalde na sudli sa dugo nga mubuhagay. Dili nako makaarte halasugde na og babay kay kung anad ka sa risgo mas anad nis dinong gabay. Yo! Dili ikaw ang tao nga gibantog. Kanahan dili kasi pilimon. Kung gatuo kag madakpan nimo ni kang nga tambasakan, pakyo nimo pilingon. Kay kung utukan jud ka do ug unsa ka nga klaseng pagkamaro, ang istorya ayaw na pabalik-balik kag kapila. Tanan hastang paginhawa apila. Nonsense kayo og linya. Lami kayong dauban. Bisag mag-vinyong patagbaktan, wa kay makitang kadaugan. Ako na ning gimasakir. Kisa pa dihay mo kontra. Di kumpleto ang pagpatay kung wali hardcore nga sunata. Game! Game! Tagapiti kay magdugo. Dila rin dili maigo. Makaingog ayaw na do. Pero padayon lang ta bro. Ilinya na imuhang ro. Kay pangkuhugo na tamo. Always kang magpasuwat. Maong lisod na nga mo bro. Sige do. Pero di mo amot. Feeling G. Di ka ba mo lukot. Batik smoke. Puro stock. Siya sa fucking real talk. Ninyo di mahadlok. Kandag akong samok. Walay dagang pahisgot. Kulap. Gimong tapok. Kay bagsik ang bar sa taga-bugahan. Noy akong dagan diya. Anak ka. Tawagan na. Kisa diha. Ang isang ka. Suway bangga. Karong lata. Mahalata. Sa pagpatak. Sa imong luha. Daghang kita. Pero wala. Na nasilay. Pakabana. Kay feeling bagsik na kang atik na nga panit sa kahait. Talento nga na ilimit na ko karon kay masangit. Iguman na ko. Gamit dilin na dyan ka magamit. Kay disposable. Gamit ditira. Ang pagka-plastic. Tira klase versus basic. Mga baraw. May mouse. Mga last ka na ay magic. Mga upatay automatic. Mga yaw. Suway. Ug apel. Papapel. Way apel. Ni Miguel. Feeling L. Di ka chill. Di resil. Gipangbrel. Gipangbrel. Ba't isikil talento. Di ba still? Ha? Kay kusugra ka sa gulat. Kaya kusugra ka sa gulat pero peki ang kagahi. Dili man unta ka siglak na nga nung alalay ramang ka sa hari. Kay real talk, batusan ra kang fangs, kapyutra ka siyang karera, kapyutra ka siyang pangan. Di ba Jovan, nagilisan og tiyang para marime na sa fangs, predictable kayo ang lihok. Bisag sa pangan palang agion, para matawag lang ka bugat, kinahanglan pati kapat yun. Pasensya haring leyon, na ko'y napatay nga bataan, dapat pangan mo bag-ang kay ubos ramang ka sa fangs. Yo! Hasil! Sige lang pangs, bataan! Sobra nakahasil! EMF! Ako ilang master! Istika! Game! Yo, what's up, CJ? Wala na ba? Yo, what's up, CJ? Kanihit na bang muduwa ni mos pisonet maong naakaroon din eh? Yo! Pero way piyansa, kay pambato ning giatay. Ang rangguan ni Niyas ilahang grupo siya'y lukot-lukoton dayon ilabay. Nako pa nakigsabay, intaon Diyos ko po. Nagsugod pa lang kag bisyo, gitukhang nakudo. Nagsugod pa lang kag bisyo, gitukhang nakudo. Pero siya ko na'y mutukhang nako. Hala sige, tuk-tuk lang sa amo. Yaw kabalaka, bisag unsang urasa ka manghaso lang akong armas. Pero maminting andam nga mutando. Yo! Uhaw sa atensyon. Maong, walay pakyason maski unsa nga mando. Para matagad, bahalag mga samad. Unya walay lambo-lambo. Mahikog paniglambo. Mapandol ranig sagbot. Nganong gitari man taon ka, oy nga di pa mangkakamaong mutugaok. Yo, mabay pagkatog barog ganing bataa, kung sao na ni pagdaog.
Mo pa'y pagturok anang imong mga dagang, kapila na putli akong tahod. Bistado ng anako, papapil ra kang anhe. Hiligog risgo ang grupo, ya ang galawan, sobra ra ka easy. Arki-arki, ha? Feeling rich kid. Nasubraan sa kaarte, murag di mangilog tubig. Antipara ray na ay grado nimo, mo na'y klaro nga pagkastorya. Wanay pulos ang kurso nga imong giiskwilahan kay dili ka kursunada. Yo ako mubor kog naabtan, munay tunay nga pamatuod. Pero kung kinsa pa noon to'y taas ang giiskwilahan sa kaalam, maupay layo kayos tinuod. Simpulay raman kaha, nga numang maglisod-lisod, di man kaha inisugay niya, mag-isog-isog, kusog kay mag-ibog-ibog, atay kay gnaw. Kusog kay mag-ibog-ibog, atay kay gnaw. Piling kursunuhay ko nung inatay niya, magpakuyog pag malibang inikadlaw. Yo! CJ! Gangster na ka sa computer, mas gangster pa ko ani nga muraym. Kaya na akong patyo ng computer, bisag naapay kadua, ug naapay time. Nag-isgot siya hassle, di kay gabaw mo kwinta. Feeling Pablo Escobar, nakapauli lang si kwinta. Game. Kinalasang pagtuyok, mapay sugod sa pag-antos. Sayop imong pagsulpot, mga plano kay mapaltos. Feeling na ay presyo, taga-bara, mura gold niya masita. Imong craft kay medyo shit, bra, pinaji, kayog asta. Nagsalik ko sa kong abilidad, nagsaligrakas sa koneksyon. Akong talento, madabisag asa, imo na aray limitasyon. Usaon na lang kung wala na ang mga tao nga nagbalo, yun imo, naapaba kay mahimo. Napitaw nga. Napaba kay mahimo ako. Adamuto nga gibe. Shit. Pwede mo. Kinalasang pagtuyok, mapay sugod sa pag-antos. Sayop imong pagsulpot, mga plano kay mapaltos. Feeling na ay presyo, taga-bara, mura gold niya masita. Imong craft kay medyo shit, bra, pinaji kayo gasta. Nagsali ko sa akong abilidad, nagsaligrakas sa koneksyon. Akong talento, madabisag asa, imo na aray limitasyon. Usaon na lang kung wala na ang mga tao nga nagpaluyo nimo. Naapa kay mahimo, dagan pa umas deserving maong tarunga sa do. Kay musika o grap gihimo na akong bisyo. Musika o grap gigamit ras imong bisyo. Ipangwartaan na mong kultura para rasad sa imong gusto. Ako, ang damuto nga event, balagway madawat, bisag piso, ingan ako katinuod. Istorya ra ko sa tinuod, ilhanin nyo nga tinuod, kaya nagpeke nga tinuod. Di lang kayo na kulauman, basin dili na masabtan. Literal nga na forfeit na mura sa height, aning buang, binuang imong stilo, halata nga pabida. Tagaduwa magdag-amigo para naay tig-abiba. Bisagwak gipang buhian pa as if nakasabot. Ana jud ang mga flip sila rasay magkasinabot. Pero sabayan tamo sa inyong dipili nga trip. Ahat og tahal ning mga feeling hait. Walay lunas akong sakit sa sobranada o kasik. Literal nga letra karon mao ang akong i-flip game. Puk wag tang kusog igong gusok mga nangusog gipang sungog sang pagputok wag ka kupot makatago mga astanggot mga feeling ramong butok pero lokal sa mo kutob kusog mga yuog tips pero way ni tatak na spit lisod ni nga makitil kay pahipi tagalikit sa salig kay nangaligas ni anghel ng mga mantas 3-0 na mamen maura polo maglangas. Rapolo Abrigana, third battle of the night. Chong versus CJ, make some noise. Salamat venue, Azul Tuslubuwa, ni Boss Ikong, salamat Rubiktik, ni Boss Mayon, DJ for the night, Daiho! Daiho! Kani solid, mga bago sa Rapolo pero yawa asin kayo. Judges decision 5-0. Make some noise for Chong. Judges,
sa Lindy, ako yung gusto sa Chong. Performance natin na yung high props to CJ. Pero boto ko ni yung words para sa Minubek. Akong boto, yatag na ako kan Chong. 2-1, round 1 akong gihatag ni CJ. Nakuwangan ko sa round 1 ni Chong. Pero round 2, round 3. Yo, play Max Leg. First round para na ako CJ, second, third lang. Nasa tayo, Chong. Shoutouts ko na. First round, para na ako na sikit. Mo ito pinakasikit nilang round. Ano, para silang na-ride scheme. Nag-score ko kada round nila. First round, parehagi sila. Upat na siguro. Nag-score nila sa round. And sa second round, dito nagsugod mo. Nag-dominate si Chong. Isa ni CJ sa kwan. Then third round, nindot to ang last nga anagram ni CJ, pero bitong una niya yung choke, bitong murag nakakuhan sa ni affect sa yung kwan bitong performance. Nindot kayo flawless ang third round ni choke. So matag na kung 2 rounds para kang choke, ako sa katablan lang Ida Tronosoro, so sama sa nagboto ka Jong kay tanaw ni mo 2-1 sa way daw round 1 sa CJ gyud kay brag mo na boto ka Jong pero sa top 2 3 murag giganaan yun siya ba so murag nadaganan gyud ang kontra sa daga po naghandam ni CJ man pero murag dili bito kay rekta sa kontra sa Jong.